Ginoy kinu nalukan na uno. Simento no. Ano ba? Naukab na. Di inyo hasan. So wala kami kabalo kung saan ato sa babaw. For sure guys, naay nakantang ang mga ato pa. So mao ni ang kusina. Ang basaagan guys. Sus, grabe guys, kapuad itong tumbo. Wala mga tumbal ito. Latin nang langkat gid tin hala. Okay na kada wel. Di ka po ako na yung balay. Ito kay sinilas diretso, tayo magkapareho. Nanawa. Nawa yan sinilas. Nawa. Karina, baka naman. Wala, sin. Nawa gid yung balay te. Direta to? Oo, diri. Uy, kinawang ti tati. Tawa sakit kayo itong Pasko ani. Nalang ko'y pata. Doon na ako dito ipupod. Hasta among NSO lagi. Lagi niyo mga kuan ang inyo kuno vaccine card kuno. Vaccine card, so. Saan man to yung kasi kandos na mo. Lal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 
Guys, wa pa gani landfall ang kuan ka ng bagyo diri guys kay sugla kayo ang uwan di brand out pa jud ni kaon na lang mixugan na lang namo kay noodles. Chen. Hi. Among sudan Hi, kay sudan Odette. magbagyo. A few inches later. Time check. It's already 8 p.m. So wag pa na landfall ang bagyo pero kusog na kayo and wag pa ni hulong ang brand out hantod pa ni ugma. So limuot kayo ang Pero naray. ini gawas. Pero inigawas guys, tugnaw jud kaayo. So shout out din ni Pierrewell and Sir Felix kay gihatagan man nila ring light and gamit jud kayo siya sa bagyong Odette and kagubaon na jud. So bisa basin ganahan mo kuan, basin ganahan mo sponsor na pud mo namo og ring light. Hello. So, sa kaya masulti. So ako masulti jud guys kay may lang muhunong nga ning uwan. Paminawa lang ninyo ang bagyo guys kay wa jud may makita. Oh, wa jud may makita. Uy, Odette. Hi, Dit. Hi, Edit! So guys, mga video ko karon because Baby Crystal is waking up na. And now, we're here at... Katawa, I have nothing, be. Don't make me I don't wanna hurt anymore. Saying my arms if you're there. A few moments later. So guys, na may lupad ang scene ilo na Rainita guys. Ilong agtog jud ay. Kung pag ino'y nalukan na uno. Simento no. Wala ba? Matumba na, magwa na gina. Oh, sorry mo. Guys, kuya kay Dre. Ay! Kuya kay Dre guys, nalagyan na ang ano. Luta guys. Ang punuan sa mangga. Pang na. Grabe kusugan niya. Nahay na nga labay na nga. Okay. Wala pa na walang school Dre guys. Langkat ng kuan. So, scene. Langkat na dito. Kagawang scene. Oh, pero latay na pala dito ang kahoy, ang kana kahoy. Dagang gilid. Dito mo paibaw nila, no, mo tumba natin ang mga. Reach dito buyo ko.
Naukab na. Oh, aksyon na ukab. Di inyo Hasan. Aksyon na ukab. Ka. So guys, mula pila dyan may kaadlaw ay kurente ani guys kay kung bahon na artisti diri ang pusti diri dapit sa mua. So guys, ang pikas balay sa mua guys, ang pikas balay diri dapit sa mua. Kay murag wala na jud sila atuk guys na hutdan na jud. O may kabaw sa mua kay wa may kita kay nervyosa kay sila mga nervyosa kay sigig pangapi. Pero dere sa kwarto na mo, dere minamakwitan lang sa kwarto na mo kay semento na draning no. So guys, tanganin po sila Ate Lisa guys. Kasama mo sila. Gate 1, entertain sila ni Chino. So, makunin ka po guys. So, wala kami kabalong kung saan na ito sa babaw. For sure guys. Naay nakantang ang mga atupan. So, mauna yung kusina. Dami nga tayo guys. Sa kusina naman guys. So guys. Ano ba sa atin guys? Pag-igawan guys sa pag-ibigod ka ng Pinoy yung iwan. So dito tayo sa kwarto ni Mama Mercy. Ayun. Bugbaha din dito guys. Patay. Kitchen. Ngit-ngit Ay, kitchen. Mama Meg. Nya, nag-usaman ka Kusog mga kay me. Bagyo mig. Ina gang. Nya. Kusog kay Bagyo mig. Nya. Ina. No, nagitugnaw na si Chin mga mig. So guys, time check guys, it's already 10:30. So grabe ka kusog sa hangin guys. Ang dami ng uy. Hello, kimi dere guys. Nangatangtang namong mga kaatupan. Tomorrow. Grabe yung mga guys. Uy. Ano mga Mercy guys? Patay. Yan, ang mangga guys. Yan, mangga guys, may puting-puti guys. Sus, grabe guys, kapuag yung tumbo. Grabe yung tumbal doon. Sambag. Bata ko. Diyos ko, ano yung gianan? Ano yung balay guys?
Ratin na lang, kat gede tin na. Hello. Bisihan ng daan mo tingin na. Wala nigay, mong barbecue. Barbecue, BBQ, babe. Wala BBQ, wala na. Tungod siya na yung paluma. Gasuy-sury na may gabi uwi. Ang mga sin, nangalupad-lupad kami doon. Paluwa din, gada-gada. No? Nakita may kinsiniri. Sige, wala na kami makain dito. Mga bigas namin ay nabasa na. Hindi namin alam kung saan kami pumunta. Sana matulungan niyo po kami kung sino manood dyan. Why? Dayo pista, day. Uy! Diyos ko, makagi. Makagi na dare. Okay na ka diha, Will? Hala. Napatambayan sa aksi. Lah, ulo to soging, uy. Lukir ang tingali. Mga nagbibiyahe. Tanawon ako ba? Pusing ka agira. Jadi naman mauwan ro? Mana man? Lingayin ko na siya bugas. Ay, hindi ang Filipino! Dia mau na. Mga yayanan sa sinamagwangan nila. Grabe mo na kabubatan diri guys. Grabe naman.
Grab. Asa? Wala ilang bahay. Iyan nilang rich guys. Hinaot nga. Pag may makakitaan eh. May makatabang. Tinailaglabang tinang, ginagbabuher tin. Asa Rich o no Rich? Ay. So mo ni balay sa kamagwangan ni ining si Richard pero may magtambay sa mua. Wa gid ng balay. Mo ni si Rich guys. Pa-shout out, Gigi Beg. Ngay tagbalay Rich. Moray Rich wa nay balay. Odette, anong ginawa mo? Ang papa ni Rich, mama ang papa ni Rich, yung mga igsuon. Tagbo lagi yung kakita rin yung Rich eh. Adto tamo sa mua, dito mga sila Tilisa. Pero layo na sa sila love. Lagi ito uman na mo, nagpuan na mo ba? Rata may lang teacher le. Nadugay kay ang kuryente Rich, magdiligid ni maka-aksi pila ka adlaw. Naku agi. Oh, luoy tang kay sinilas ni Rich, wala tayo nagkapareho. Nanawa. Nawa yan sinilas. Shout out sinilas ning. Sinilas Rich. Nawa. Jahila. Rina, baka naman. Kurina. Sorry yang ato sa nawa dito ang kalibutan da. Balay nila bukyol. Kasi na mo pag-aasal. Hello, kumbagon. Doon meron si Bye-Bye guys. Tahon na mo mga balay sa among mga sabihin. Dari lahat i-block dito lang wala. Nagwadyo, gyanan dari ma. Wala lang ka. Wala din. Dalam bigyan kita ro ila ka kuan ay ila ka atan ga. Big damage ang bagyo. Balay ni tatay nawala. Mabuto ko no. Ang balay ni tatay. Anjud ka. Agi mari ko na. Tanaw mi diri ba? Agi mi diri. Kasakit sa ating paso. Guba ang bura oh. Ang balay nila kuan man tangtang. Ah. Lah ang mga kahoy na balik giday oh. Sige lang oh. Ba? Lah, Puno bas? Ano maaring dakong dagat be? grabe na. Mo din mo sa kaya mo lang nabili ko sa Lah, nga sa kayan eh. Na mga kural sa mga kuan oh, mga guba jud. Ano wag tanggit ila tati. wala ang mga kuano, mga guba gid ang mga siminto.
Guba dyan ang bura, oh. Pait ko na kay kahimutang. Nawagin yung balay, te. Paita. Pero wala mo dira gabi, pagkatabo. Iba nagkita man tayo. Alagay, wala tayo dito. Yan, guba po rin yung dito. Lalo namin lalo buboy. Oo, gitu. Wala din man ibakwet ito sa kuwan eh. Tumuno na ilang balay oh. Ting gubaa. Dire ta ta. Oo, dili. Pero naliki na ito daan atong una pong kuan atong bawo dagko kayo. Nagpaobra naman pud mi. Ah, nagpausab bo. Lasus Ginoo. Kani sunod. Grabe dako na kay gasto. Ang program amo mangiobra go. Uy, kinaon ti tati. Oh, sakit kayo itong Pasko ani. Kuan gani og Mong mga anak, man. ano to. Alam ko papa ano na ako dito ipupog. Kung ibalik ka will. Lagi ayo jud sa dagat kay dili mo gud ato malikayan gud. Basta among NSO lagi. Lagi nyo mga kuan ang inyo ko vaccine card ko no. Vaccine card so. So man to yung kasikandos na mo. Pero namin sila record siguro no? Pwede naman siya. Pfizer. Lagi niya, naram na yung record siguro dito, makitaan ram na. Vaccine card na. Ano mo anak ba? Lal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 a, samad ta. Ano mo bago anak te? Sa trabaho lang mo kung sa'yo i-inject sa inyo ha. Sama. No, ang dito. Dakan lagi guba to may mga agianan ko lisod kay mga agianan. To kani mga sakayan man siguro ni nga guba man. No, kani no. Sakayan mo na ko. Parang do na. Tanawa ko yung cellphone dyan, naray ko ang dali dyan. Tignan. Wala lang ito ano. Tana po ay. Rawang aliw! Ang mali! There's always a rainbow after the rain. Laban Tagatahaw. Kati yuli ng blue atok ma? Ito ang managan. Hindi na masungsungan yun. Tumbang ko. Lagi. Dako guro kay ini bitaw sila. Mabita na kung kabalakan gabi. Wala ra jud sining ko oh. Log. Buo sa ko yun uy napamakin na oh. So dire ang simbang gabi. Mo na ni dagway sa wala ra man yun nagguba. Wala jud misa gabi. Hala no tongtong ko ah. Bakit pa ganing gitaon? Guba kayo. Hala sayo. Wala natagak sa dong kuan sa suga. Wala ang tint, di ba? Uy, kaniwan ko na siya.